Di. Ay, sige. Pero yung unfair competition, kumari, tatlo yung nakalagay na stand. Sa korte o administrative man. Sila nga to ang luya. Kinahanglan lataan sa daan kay ang iyahang sabaw waon to kamo to sang kapul. Mawag kang iyang kapul. Butang na itong gamay tubig. Gamay lang. Ato na lang yung ilunod. Og tuno nga sa mali siya tawagan ni Kukugata. kokugata. Okay. Yummy. Promise. Kokugata, yan. See? Lami yan eh. Kumuta eh. My darling, I've had your touch alone. Only time. Buta na to seasoning granules, mantik sarap. Depende sa inyong hangwan. Kamay ta. Buta na to og pepper. Paminta. Pamintang durog. Gamay nga sin. Yan. Ilawan na to. Okay. Okay na. Yan. Luto na. Ngaw na ta. So, itong ibalhin siya og plato. Babalik sa himong pinangat no sa kuan sa kanang Bicol ba na. Ready to serve na ato ang ginataan nga udlot sa gabi. Ngaw na ta. Mao. Murag. Sobrang amazing movies. Para po bara dito.